Mayong alam mga kapatid, liway abasti para sa News 5, Bisaya. Unsa nakahaang kahimtang karon sa Independent Commission for Infrastructure taliwala sa mga chismis nga posibleng buwagon ang maong komisyon. Sa usa ka ambos interview kang President Bongbong Marcos, maingon siya nga magdepende sa kadaghanon sa mga trabahong nabilin ang iyang desisyon kabahin sa ICI. Dugang pa niya, wala pa siya pinal nga desisyon kung magtudlo pa ba siya og kapuli sa duha ka commissioners sa ICI nga niresign sa ilang posisyon. Nagsugod ang komisyon nga adunay tulo ka commissioners ug usa ka special advisor. Sa kasamtangan, si ICI Chair Andres Reyes na lamang ug ang special advisor nga si former Philippine National Police Chief Rodolfo Azorin ang nabilin. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Ang pintang talan.